For today's video, mayong udto sa tanan mga katil no. Daghan ang nag-comment, nag-like, nag-share sa ko ang video no. Then napo to comment nga, Dol, unsa hinungdan ana Dol? So di lang nako ibutang iyang pangalan re. Nakita na ninyo diya sa comment section no. Ang hinungdan gid ani no, aron so before ta mo hisgot sa tanan dia, paki-subscribe sa kuang YouTube channel o sa kuang Roland TV. Feeds na ko na siya. I-subscribe no kay para madaghan na to ang kuandari. Kay gusto po ko nga ma-monetize po ko sa YouTube o sa kanang sa Roland TV. So padayon ta sunan atong hisgutan kay may nangutana unsa hinungdan daw. So ang hinungdan gid ani mga katil, una ani mga katil, wa jud ko kabalo nga nanaday koy giba, nanaday koy sakit nga inaani no. Kay ato nga one time sa edad ko og 14 tingala ko ato nga ang isa ka tiil na ko nga wala mura sig mahalata bitaw nimo nga murag dako siya gamay bitaw sa kaysa tuo. Di baliwala ra to siya nako kay wala pa man to siya reaction. Then ato nga one time na nagpugas mi og mais, then naulanan ko kusog kaayo, naulan na abi kani kay inadlaw man god kay hapon naman amo na lang gitiwas og pugas, wala gid mi masilong. So ato nga time mo pagkagabi ato gitakigan ko og maayo. Grabe kasakit akong tingala ko nga kato nga takig sakit kay ako ang tiil, sakit kay akong lawas ato mga katil kay wali ko pagkamata na ko pagkabuntag mga katil, ang ako ang wala nga tiil ning dako pero dili pa inaani kadako medyo nahalata lagi nga dako na siya. Dayon pula kay siya hantod sa unang panahon kay mutuo man tag mga binisaya. So ako jutong gipatambalan og mga binisaya, pila ka mga manambal ako ang giadto, abot pa ko og bukid sa Lapu-Lapu sa Cebu kay naa daw dito mga banggiitan nga manambalay. So ato nga time wala gid maulian, abot pa ko sa Davao, tanan nalibot na nako diri, wala jud naulian. So karon nga nainani na ni siya no. Sa una makatrabaho pa ko, naabot ko og Palawan, Cebu, nanarbaho ko sa Cagayan, dugay po ko sa Cagayan nagtrabaho. So nakatrabaho pa ko ato, pero karon na gyud bikila jud kayo kay sa Saka. Okay, usa man ko ka construction worker no. Gusto gid unta ko sa una ma-apply gid unta ko para gawas para sa tug abroad. So ang problema nako nabikil na sango ko sa ako ang tiil, mga hinungdan nga una na hantod nakaila ko sa Ginoo, hantod karon agan nga ingon nga ibidisaya di na ko wa na ko nito na tungod kay sa Ginoo ra nako itugyan ang tanan, sa Ginoo na nako gitugyan ang tanan tungod kay nasayod og nahibalo ko nga ang milagro maabot sa tamang panahon gyud sa kuang tiil mga katil. Mo na nga karon alert lang ni sa tanan kani ako ang filariasis nga akong ginabati, dili dayon nimo basta-basta mailhan kung mapaakan ka ani. Kay kung mapaakan gali ka ani, palitan mapaakan ka karon nga adlaw, mudagan pa na siya og pulo ka tuig, usa mo react ang imong lawas, usa makita ang reaksyon. Dili para sa dingge nga hilantan din ka, takigan din ka, react dayon kani mo na nga ignon ako pagbalik
sa kan nga nauso nakuha na ni nga inani kaso taga tuig na panghatag sa barangay pangpurga. So inom gyud mo ana para hingkasog mapakan mo dili na mo madutlan kay nanay nakababag sa inyong lawas nga kato nga purga. So ako nakainom ko para purga sa una man gud naa naman ni. So mo na hinungdan nga nakaanap-anam sa no. Kay sa una dili kita ni hamis di kay ni unta kay ni ang tiil karon man one time na lami kay katul kayo o kabalo nga mo resulta dai sa butoy-butoy mo baga-baga og maayo nang karon mangatol siya ako na lang hapo-hapon pero mabutoy ra gyapon og ginagmay pero mo nang sa inani akong kahimtang pag yapon ko nawadag paglaom no tungod kay kanunay ko ginadasig sa pulong sa Ginoo sa atong buhi na Dios nga manang dili kita basta-basta mo surrender sa una surrenderon jud ko ani atong wala ko kaila og Ginoo surrenderon jud ko ani one time na atong nakauyab ko gibulagan ko kay gumikan din ani akong kalagayan diha sa nagtrabaho ko ato sa una sa Cagayan sa 20 to pila to kaandana to di 19 ka floor nito habog na gikay ng 19 ka floor adto ko dito kay kinatasan maambak nang ta ko kay na marag nahugno ko ba sa ako ang gibati kay wala na ana pero wala to nako nabuhat kay napaday buhaton sa Ginoo sa akong kinabuhi hantod karon nga nakailan ako Ginoo mo nang karon nagapadayon ta no sa to ang pag-alagad sa Ginoo taliwala sa tong sitwasyon bisan inaani ni akong gibati pero nahibong og matingala ko kay bisag inaani ni akong gibati ang kadaghan nga mga kasabay nako sa una nga nay mga balatian pero una pa sila gikuha sa Ginoo mo nang ako padayon ko napay buhaton ang Ginoo sa akong kinabuhi kana lang ang pinaka the best padayon lang kita no bisag naata sa to ang sitwasyon karon igapon ta mo surrender kay kung mo surrender ta wala gyapon tay kapadulngan nang kana lang salamat kay sa inyong pagtan-aw og nakauyon mo ani i-share pod ninyo salamat God bless love you all.